Usa kay yung tigpayuhot sa gidiling drugas samdan human nakigpinusilay sa mga pulis sa Talisay City. Ang enkwentro nahitabo sa Purok Orange, Barangay Lawaan 3 sa dakbayan sa Talisay alas 2:45 ganing kadlawon. Ang suspek na nailhan niya si alyas Jeemel, 23 anyos, taga Sitio Molave, Barangay Tabunok, Talisay City. Si Police Lieutenant Colonel Efriam Paguyod ang hipis kapulisan sa Talisay City. Nibutyag nga naghitak na ang operasyon sa ilegal nga drugas sa lugar. Inungdan nga ilang gihimo ang operasyon batok ni alyas Jeemel. Apan nakugang ang duha ka habig nga may resulta sa pagpaboto sa armas sa suspek. Dali sad nga nakabaos ang operatiba ug naigo ang tuo nga bugton sa suspek nga mahinungdan siyang pagkasikop. Gidala kini sa ospital ug nakuha gikan kani ang 45 kalibring pistola, usa ka magazine nga adunay duha ka bala. Naka-recover og duha ka kabhang ang kapulisan. Nasakmit usam sa Talisay City Drug Enforcement Unit ang ginawang shabu nga nitimbang og 15.25 grams nga gibanabanang mobalor og kapin sa 100,000 pesos. Ang dinakpan, kinaktang paskaan og kaso.